Yay! Nami karon sa Chocolate Hills Bohol. Idol. For today's video guys, nabot na butag Bohol. Kani mga batuhan na ato na yung gidala sila dire para makalaagid sila ba. Masutan na to karon guys. Nga abot na dahang kayo makita na to nga Chocolate Hills dire karon. Makita na to dire oh. Ata guys. Oh, kalindot mo. Kalaan kita rin napita no. Gusto. Gani oy. Sabi ka init sa panahon no. Malalaag kita rin karon. Siguro kita rin karon. So karon day mga ka-idol no. Nami gasusuroy kauban namo ang mga hanggaw ng mga kauban no. Kauban si Idol Roland gisuroy namo siya aning Chocolate Hills kuno ni mga idol, oh, Chocolate Hills. Oh, dara lingaw kay mga hanggaw oh. Tara mga idol oh. Basta lingaw kay nila oy. Okay, Idol Roland, lingaw ka dol. Okay. Nakasaka na ka dire dol. Oh, tara nakasaka ko pala isa sa Chocolate Hills. Tara dol. Oh. Tara, lipay na kayo mga idol oh. Buka kay dol oy. Asa? Sina dol. Dah, grabe oh. Chocolate Hills oh, dah saka Roland no. Grabe yung bugno sa hangin dol. Oh. Hangin Oh. kay dol. Tara, pasta lingawas mga hanggaw mga idol. Nakalaag na gano sila aning Chocolate Hills, oh. Mao ni sila mga idol, mga Chocolate Hills na siya, oh, kana. Oh, kana oh, mga idol, oh, Chocolate Hills, oh. Oh. Mao na mga idol, napudre oh, Chocolate Hills, oh. Mao ning gisuroy sila ani mga idol kay ila laging gidala si Roland karon malingaw pod. Oh. Lingaw ba ka dol, Roland? Lingaw dol. Oh, na. Mao ni karon mga idol. Nga si Idol Roland gisuroy nila ani gisuroy gid mo aning Chocolate Hills oh. Mao ni bagong Chocolate Hills karon mga idol. Oh, dara. Oh, mo na mga idol, Chocolate Hills. Chocolate Hills. Oh, dara. Dara. Pusing-pusing ba sila diya mga idol. Kaingon na sila og picture ta ni pero video atong tirada diha mga idol oh. Oh, tara oh, tara oh. Awa na lingaw kasi sila sa Chocolate Hills mga idol oh. Oh. Tara, nang layat na. Nang layat na mga idol. Oh, mo ni Chocolate Hills dire mga idol oh. Chocolate Hills. Oh, tara lingaw kayo mga hanggaw. Suro ining Chocolate Hills. Tara. Tara mga idol. Tara, layat na mga idol sa Chocolate Hills. Dali tayo nakita nga ulo sa nga karaan nga hapon. Sa hapon ba nga kalo? Mo ba? Karaang kalo na dol? Oh, Lah, yawa na oy. Kanang kuana sa mga sundalo sa una? dalo sa una ba? Oh, helmet sa sundalo sa una. Yun na lang gamitan nila, bisig magamit to nila. Oh? Bagtik naman. Oh. Okay mga idol. Thank you for watching. Okay, bye-bye idol. Bye-bye. Okay, bye-bye. Enjoy.